Guys, ngaw na sila guys. Latik. Oh. Ay, subscribe po ko sa akong YouTube guys. Oh. Nag-upload ko gikan karon panahuman. Toslo lang mo, toslo. Hoy, nabulingit na guys oh. Hoy. Nga. Butaw. Butang lalay na toslo. Kung hi sa mo ma'am. Hi. Please subscribe my YouTube. Lamya kung latik ma'am. Toslo lang. Lautra. Himuon tanan ko nag-antsapa noon. Masya, ikaw ma'am. Diet. Ay, ko tinang balong. Sakto ra uy. Gani, sakto ra uy. Kaon lang mo guys. Ayo, Ha? Pambut, dagukan man daw na. Gi-chat bagi chatan nga magpalit. Idnain mo na idal na. Aman wa. Naragod na ma'am. Ay, mong Diyos, tas ilang to ha? Yung chair, asa ko nung kabi ko hindi ng anak ko. Ikaw niyo yung anak na bubuwang ka na. Hoy, adyo na ni Jusud ni Lat, ikaw isod ha. Blang mo yun, blang mo. Kanang kinilaw nga, kanang palinsa. Kaon mo, kaon. Aron manambok. Gumay sige kay sunod guys sa kakawa akong latikon ma'am. Ilan? Sige lang good ma'am, aron masikat ka ma'am. Nga ganyan yung pinsan. Insa day mo ikaon. Luto lagi palinsa. Ay. Mo Diyos, inom Diyos, inom. May nadunlan. Diyos. Tulo na kayo mabaw. Tigang, kulutang, tigang. Isa pa. Hindi pa, kisa pa. Chiril. Hindi pa diya. Tikang ha, tikang. Ay, inom Diyos. Man, wala na ba niyo magkaon? Muna din ako kapag ko Milo. Pero karang Colgate ganyan nga. Milo. Diba, sinso din. Mahal na. 200 cup. Oh, magkapon eh. Kaon mo, kaon. Ay, ginamos. Wala late. Ginamos. Wala rin po ng ginamos. Hindi na masabi. Malusak ko din. Oh. Kita na kong hungit oh. Abi ko na.
Murag ka na bitang. Napahin ka rin. Pero bahato. Timok-timok la. Kaya naman ito, kailangan sa ginag na pagtungkap to. Ay, wa. Ako na pa na i-upload niya. Guys, subscribe to my channels, guys. Wala pa o, nagpagbalanghoy dito ah. Mabri, maguna ma'am. Tusulod, pagkuha. Ikaw. Di, na may tawil ya ma'am o. May tawil o. May hapin. Di daw sila kabre-gripo. Gi. Kusga. Muna pa. Muna may latik. Tuso dito ka. Na dito daghan. Dagsang baso ramang good ma'am. Inom lang tubig ya ma'am. Ay, kaulaw na dia. Ganina ra kag hinungitay. Asam di afternoon. Kidyo. Ito ko na. Libo sila guys, so magpangadji. Manok ko na ginahuna. Lipat ko, biar mau dami na mo. Ah, basig na pa yung juice dito. Muli na mo, ma'am. Sabi ko, manguli na mo. Sunod na ng kamera. Thank you guys. Bye-bye. Bye guys.